Kayan. Cepetan ang baby. Cepetan ang baby. Cepetan ang baby. Cepetan ang baby. Baby mana ada mama. Cepetan Aiba. Lang. Tawa lang lang. Ketawa lang lang. Wala man mga likuoy kay nayayay man ni. Natubawan man niya mong baby uy. Lang. Bang lang. Ba. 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 Laway among baby mo diwal-diwal. Agoy, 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 agoy. Ba. Ang buutan na bata ni Papang Pinangga. Yan gak ka lang? Ha? Alang-alang lang? Bye!